Kapitan sa Barangay Kaubian na Olango Island mipasabot nga dili sa supak sa pagbutang o mga poste sa iyang barangay. Ang gi-post nga video mato niya putol hinungdan nga daw siya ang nahimong kontrabida. Si Luan Mirondida adunay live report. May Yes, Bob, giklaro ni Kaubian Barangay Captain Jackson Mabatgon nga suportado man niya ang pagpasuga sa lokal nga kagamhanan ngadto sa ilang barangay apan tungod kay walay proper coordination ang mga taga BMO ngadto kanila nga mga barangay officials daw nahimo siyang kontrabida karon sa video nga mikatap sa social media. Miani og mga negatibong reaksyon ang pagpaibot ni Kaubian Barangay Captain Jackson Matbagon sa usa ka poste nga gipabarog haduol sa usa ka panimay sa sitio Tunga. Picture na apil ko. Areo. Ako na bakang tagi baling hit-hit. Madungog sa video nga nagyawyaw ang kapitan kun nganong sa maong dapit gipabarog ang poste. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak gipasabot sa kapitan nga daw nagbuot-buot lang ang mga sakop sa BMO sa dapit kun asa pabarugon ang mga poste nga siya man unta ang mas nasayod kun asa ang mas nanginahanglan og suga. Pagsugod nila og tukod, wa sila magpahibaw. Ako sa silang gitawagan niya. Ayaw sa ninyo ipadayon. Kay ngano man mauli sa ko diha magistorya ta. Dayon mangita ta sa area nga angay na tumbutangan. Dugang sa kapitan, putol usab ang video nga na-post busa wa mapakita nga gipabalhin niya ang giibot nga poste sa laing dapit. Ako sige pagani ko pasalamat ni Mayor kay daghan siyang ayuda nga gihatag rin namo sa mong barangay. Labi na sa livelihood program o katong sa speedboat nga iyang gihatag nga budget. So wala joy rason para masuko ko ni Mayor. Sa telephone interview sa pangu sa BMO sa Barangay Kaubian nga si Benji Edgic Lumapas, iyang gitataw nga may coordinate man siya sa konseho. Ya, siya wala mo gud siya ang nakakuan ko kay wala siguro siya masulti sa uban nga ni konsehal mo nang murag ni react siya ato ba kun napita pero amo biya nang gitangtang ng kanang kuno gitangtang gyud na mo pagingon nga ipahunong. Wa usab masayod si Lumapas kung si Kinsa ang nag-upload sa video kay daghan naman ang nag-video atol sa hitabo. Naway mga irebiro nila kailangan mo ng yuta nayo sa kay rebiro nga ningon nga adto lang na dool sa mong koral ibutang sumato na butang siya og balik anag yung pagka-huibis katong niya gisimana. Okay. So paguli niya pagkasabad dumatong iya na pong gipatangtang kay mao lagi ko no hayag ko nung gibutangan. Bab, atong nasayran nga adunay 25 ka mga solar lamps nga gitagana ang dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa Barangay Kaubian. Apan 18 pa lang niini ang napabarog. Aduna pay 7 nga wala na taod. Sa pagkakutlo ning balita, Bab, wala pa usab nato makuhai og habig si Mayor Junard Ahong Chan. Bab? dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.